Grabe, kaalimuot. Okay. Tara sa tasubok. And 1, 2, 3. Okay. So, ate. Ilag tanaw ko na ako. Tara. Okay. Welcome again sa ato ang channel Kalom. So, naana punta karon para mag-video sa ka-cellphone nga gi-launch last year ni Realme. And okay, mag-unboxing punta. And the question is it worth it after 1 year na iya get release? So let's check. Okay, so na to ang box karon. So unboxing daw dito. Grabe ka lahi. So out of the box na ang ato ang Hey, welcome to Realme family. So part na kasi ang family kung mapalit ka. And naata out of the box kay ang yang important information guide o ang quick guide sa Realme, which is a lot of people nga dili mabasa. And good thing sa inani mga price point ni Realme, which is atong i-inform later there is nga video kung pila ang price. Good thing na atay jelly case smoke me or clear black but in box. Then sunod kay naa na din ang cellphone because dara. Then included sa tong box kay ang baga nga charging brick. So kani na rin ang type C. Oh yes, type C nga cable. Now naapot tayo na yung added feature kani murag daanan sa charging brick para ma-balance, well balanced daw ang tungtungan sa charging brick para plain ra dinhi. Okay, alright, so ato na ang ablihan na ito. Okay, so wala ra diretso nakabuo-buo na siya diretso So ako na siyang actually open. So mo na ito ang display. Dara. Makita niyo. Okay, sama kayo ang kamot. And grabe ka reflective sa light. So ato niya ipahinayan ang yang display para makita niyo. Okay. Okay na. So mo na yung design. Dara na ang available variants ani sa Philippines kay ang supersonic black and or blue. So ang nana ko karon kay ang black. So dili siya ingon nga black kay may pagka grayish padong black. So yeah, okay kayo. Then so out of the box sa atong cellphone nga atong makita karon, as you can see wala to ang dare to lip. Atong muambak ba daw ka? Ay di day. Ambak daw. Sakto ba? Tingnan ko sa comment section below. Then subscribe po da para naatay ma-notify mo sa atong sunod nga mga videos nga i-review for cell phones or other gadgets if available. Okay? So ang ato ang nasa left side kay ang atong volume rockers og ang SIM tray. So natay SIM tray jack tool 2 na diri wala na akong apil kuan naa sa sud. So yeah, naa sa sud. And ang atong power button which is nakamount na ang fingerprint scanner ani niya. So wala tay mic diri sa babaw I guess, or naa diri naka-embed siguro sa display. So not sure, di mo makita. So probably naa diha or naa diri sa babaw. Yan natay kanang headphone jack, ang atong type C, and volume rocker. Ay, volume rocker, speaker grills. Buko. Okay, so mo to siya. Pretty aesthetic and design, minimal ra. Dili pareha atong yang maguwang nga na ay dare to lip. Tikang dare to lip. So ang ato ang camera module mo na siya na ay
bump, medyo dako-dako bump diha. So inigbutang gini mo magtikilid na siya kung flat ang surface, unless kung butangan nimo og case katong jelly case nga available nga gihatag or gi-offer sa Realme. Now unsa pa sunod, so may lain sa design ani niya. So, now naatay sa atong front camera kay naatay dako nga hole punch design diha sa kilid. So medyo kung mag-check ka og kanang mga videos, YouTubes, kanang medyo samok na diri nga part. So pero gina-workout pa man sa industries nga like dili siya embed na ang camera puhon maybe in the future. So dili pa na karon. Usual gina-offer nga camera setup sa front kay mga inani na dewdrop design or infinity V infinity V masay tawag pa ana. Then natay ang bezels niya sa on the sides kay nipis kay na siya as you can see, and also sa babaw very nipis. However ari sa ubos medyo na siya chin, suwang-suwang sa ubos, but it's okay, nindot lagi pa siya. So dako ta ang atong okay. So now since we're talking about na sa display, naatay 6.5 IPS LCD display nga nag-offer og nag-offer og full HD resolution nga 1080p. So for better fair or fairly accurate color display nga ato makita when it comes to watching YouTube videos, movies. So may nana, so ang gawas nga images or videos kay klaro kayo. So og ang ihang mga darks, edges and color productions sa phone nga magawas. So may kalimot ba? Nagsilipan ra mo gud may. So may tag baka aircon ta puhon. Okay, so puhon na. And also added features sa ato ang Realme 8 5G kay ang 90Hz refresh rate. So gina-offer na dinhi sa Realme 8 5G nga added feature for smooth handling, unsa ba, smooth nga pag swipe ba, pag swipe para smooth siya. Okay. Oh dala. So grabe nindot kay na siya, diba, sa display. Ambot lang kay medyo dako kayo ang brightness diri sa ako ang atubangan, diba. Sabi basta mo na siya, di lagi makalaro kay hayag kay akong atubangan. Sumuha na siya, diba. So clear siya na siya sa akong end, but sa maybe sa inyong end dili. So gusto na tani move on na ta nato na siyang humanon. So sa refresh rate as you can see na diri, oh diba, kita kay ninyo labuang nami dara day. So sorry dara sa badapit kana refresh rate. So natay 60Hz available o 90Hz available. So pwede niyo i-select 90Hz or 60, but if ever ganahan mo i-auto select na lang ninyo. So maximum brightness nga gina-offer ani is 600 nits. So very grabe inside, di ba, hayag kastanan samot na nga ay direct sunlight adto ka sa gawas, dili na nimo maklaro ang iyang mga icons and text. Medyo accurate, okay lang. So naka sa gawas. Now next kay ang atong performance sa phone. So out of the box ang kaning naa nako dinhi kay 8GB RAM o 128GB na storage. And given last year lang ni siya gawas, so naatay Android 11 and included na sad ani ang Realme UI niya. So ang
ang processor nga naa niya kay ang MediaTek Dimensity 700 wait kuan ba klaro MediaTek Dimensity 705G nanometer 7 nanometer chipset, and napod tay Mali G57 MC2 GPU. So by watching at other videos, indot ni siya gamiton for gaming. Mid lang iyang settings, dili high, so grabe nindot na, very smooth. Kung mag-check ka sa live mga videos nga nagamit ani through YouTube, then you can see if into gaming jud ka, di ba? So if you're into something else like photography, na puntay gina-offer diri camera. Ang ato ang camera setup diri natay triple camera setup, natay 48 and 2 MP, 48 megapixels sa iyang main camera o 2 megapixels sa iyang macro and depth sensor lens. Na usa ato ang punch hole design front camera na atong gina-offer ni og 16 megapixels nga front camera. So atong testingan kani dayon, atong testingan ang camera. So okay, selfie. Ay, sige, oy, off, diba? Daw ta. Hi rin, hi. Na sa to ang di ba? So mag-video na punta within the video. Di ba? Indot kay na ani ra gid ako ganahan aning mga smartphone kay kanang added nga beauty mode, which is padako ng mata, padako mo suwang, ay mo aping day. Mo ra ginaon dili ganahan, automatic siya ma-add automatic na ka-on. So ako pa siyang i-off para dili ma-on, di ba? So alright, moving on. Ang wa na to ani kay missing atong ultra wide angle lens, which is na mga added features sa ka cellphone if ever naa ka sa kanang overseeing nga heights, like take na mo pictures, kita ani mo ang whole nga lugar. Okay, now naa sad tay ang added feature ani niya kay video stabilization nga digitalized. So nindot na inig-take ng mga videos, especially front cam or back cam, kay medyo dili na shaky inig-take og videos, and naabot tay night mode. Now question is it worth the price after 1 year? Nga previously nag-offer ang Realme ani og discounted price pag launch niya last year in June, so nag 10,490. karon ang retail price niya kay 11,990. Now is it still worth it? Of course worth it, yeah. It depends sa imong preferences kung unsa imong ipangita, given nga naay other smartphone brands nga nag-offer with the same specification sa usa ka smartphone. Then it depends kina sa imong kung okay ba. But kani, yes, okay, given nga sa price point niya, sa iyang level of specification aside sa other brand, nindot gihapon ni siya for if you're looking for a budget smartphone nga nindot og specifications in paper. But of course sa atong battery nga 5,000 mAh batteries nga naay 18 watts fast charging capabilities, which is downside kay gi-offer ni siya sa ihang maguwang nga Realme 8 Dare to Leap, kay naay 30 or 33 fast charging capability nga charger brick. So yeah, so unsa man imong tan-aw ani sa akong gipang yaw-yaw karon. So comment down below, and also don't forget to subscribe para naapon tay sunod ng mga videos.
sunod nga mga videos nga i-reviews sa cellphone, and notify po ka, i-click na yung notification bell. So see you soon. If naanapon tayo mahulman nga cellphone nga bagong palit. So thank you sa ani nga nagpa-borrow or na-borrow na to, and thank you for watching Kolom. See you. Goodbye.